Abo. Ay, napag-shy-shy. Ay, napag-shy-shy, Mayra. Ay, Villanueva na ni. Nataro la. Iskulan lagi. Lagi. Iskulan kita ako lagi. Dili, pero nay. Ay, Ay, basta may po. kabayo, oh. Sakit Unsay sound sa horse? Atara. Unsay sound sa horse? Jimmy, Dora Kanding. Asa pang kwan? Katoong dalan pa doon. Talaga. Tingnan rin ta na ni-release niya. Ford, baka naman. Ford, baka naman. Pasak yan ang minimo isa ka oras. Or paulo mo minimo padulong Davao. Bakong tulog na gid. Eh, para kuan. Para. Okay. Okay pa dyan. Lah. Dawagin ko Andre guys, oh. Mountain View. Oh, Mountain View. Mountain View. Mountain View. I-pronounce ug tarong ligi. Ulawan ta. Mountain Dew. Bisaya banta. Ay, yung tindo, day na. Tindo, kito ah. Mountain Dew. Ay, yung tindo, day na. Siguro. Tara nga og pronounce dili Bisaya man Mountain Dew. Mountain Dew. Oh, Dew. Kabala na na din. Unsay sound sa W? Tilawan niyo. Bantay ka niya. Dilawin Ah, naka. Sagpulon Falls, oh. Sagfulon Falls. Guys, mana media. Next time. Next time. Sagpulon Falls. Igsoon ni Sagpulon True. Ay, nalagyan. Ah, kaya Uy. nag-loading na tong guest. Ah. Wow. Kasi, sige sa tumayra. Sige sa to. Shout out kang Bibi Girl. MP girl. MP Girl. Girl, kina siya nailan vlogger mo? Na shout out to MP girl.
diri migo. Away lami. Hindi ay. Mapit naman mi. Pamatay lami. Sada man kayo. Light ya. Mukuan gani, mingon gani. Lami kay diri migo naman. May lami di na yan mapit kay pamatay lami. Ano misa kan guys, welcome to Buntugan Hasaan. Shoutout ko sa Baldon family. Diya, so ito yun lang. Ito. Pag ang classmate nga, Sunday Pamutungan. Baldon Taga yung diya mama sa siya. Baldon yung mama. Baldon siya? Shoutout sa imusan. Nice snack diya, mapit mo yun niya. Ah, sige, balik na. Binuan na natin yung story. Sigo tinuod yun po. Narang ko ano, Sufi Red. Ah, guys, Ay, super pink there. Sufi Red. Ah, wala. Kay Red man siya. Narang. Si Con. Hindi si Sufi Red. Igsoon. Sufi Blue. Iya, ada. Sufi Blue. Ako yung Asa Ako ka super na first. Ano? Orang ayo. Panata guys na, tas hampason. Mas layo pa din yung hampason ba? O ni apps.
pretty din nagdagway. Oh, we're so pretty. Celebrity. Yes, celebrity. Nabubutong ulo niya. Mayra, pretty camera? Pretty camera. Ano percent? 100%. Guys, dili mo gud may mag-uban og dili mga pretty. Kay bawal mo sulod sa sakyanan. Pretty ra. Anig na. Nailang bago diri nga mall lo katong Prince ba? Di ba nakasulod man ta diha? Kita ba to? Please, nadamgo na yan. Ay nguod dito no. Nguod dito dai. Prince Balingasag. Ay, dahil lang prince diri o. Kaya na ay mga Hypermart. sa gawas. Gatno sa buwan kay Ikon. Nailang Sano Capital. Sa ano kapital Balingasag. Wala lagi color lang isa no dani. Wala lagi sano nga dili blue dili kon. Lagi, dili green ba? Blue green. Green ay guys ano? Blue green mo na sila. Blue green lang isa no blue and green. Dili kay white and brown. Na orange sa mga orange. Dili Ororama. Ay ororama din ang orange na. I think dire ni taman nga video kay medyo taas na. If tanan mo nga ning klase nga video, Please. peace. Bye-bye.